Ang pagbasa gikuha gikan sa buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo o si Bernabe dito sa Derbe. Ug nakakabit sila og daghang mga tinun-an. Unya namalig sila sa Lystra. Unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pilistia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa mga ingon, kinahanglan mo agi kita sa daghan mga kalisdanan aron makasulod sa gigharian sa Dios. Sa matag iglesia nagtudlo sila og mga pangulo ug ang uban sa mga pag-ampo o pagpuasa ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo sa ilang gisaligan. Unya milantas sila sa Pisidia o miabot sa Pamphylia. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Perga o unya gipatigmulog sila ngadto sa Atalia. Gikan dito milawig sila balik sa Antioquia diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang mahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa iglesia o ginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Pinaagi kanila o ang iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron mutuo sila. Mga igsuon ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmos sorry ato ba. Dayon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Dayon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo mahigugmaon o maluluyon, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhat tubag. Dayon ko ang kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Papasalamata kanimo ang tanan mo mga buhat o Ginoo o pagdayig ga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian o pasuginan sila sa imong kagahuman tubag. Dayon ko ang kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom o sa mahimayaon kasanad sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanan katuigan. Ang imong paghari nagalungtad data sa tanan kaliwatan. Dayon ko ang kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Ang pagbasa giguwag gikan sa basahon sa gipadayon. Ako si Juan, ug nakita ko ang usa ka bagong langit ug bagong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikungsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslumong babayi nga andam na pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios magig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala na'y kamatayon ni kasugo, paghilak o kasakit. Kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko ang tanang butang, siya miingon usab kanako. Isulat kini kay kining mga pulunga, kasaligan o matuod gayon. Mga igsuon ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
sumala ni San Juan. Kaya ikaw, Sa nakalakaw na si Judas, niingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao ipadayan, ug ang himaya sa Dios ipadayan, ug ang himaya sa Dios ipadayan pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios ipadayan pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon, mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Mga igsoon ang maayong balita sa atong Ginoo. dahil ko ikaw, Si Jesus namatay tungod sa atong mga sala. Apan gibanhaw siya sa Amahan, ug banhaw usab kita uban kaniya. Karon mag-ampo kita sa atong Ginoo uban sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dugga ang among pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na ang mga pangulo niini sa atong Santo Papa, sa atong mga kaobispuhan o sa mga kaparian, na makanunayon sila sa pagsaksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Mag-ampot kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon, nga maangko niini ang matuod nga kalinaw, ang kalinaw nga nagagikan gayud sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pag-ampo. Alang sa tanan natong mga kaigsuonan nga nangamatay na, nga unta maangko nila ang himaya nga walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pag-ampo. Alang sa atong katilingban dinhi sa GKK Senior Santo Niño, nga unta muhari ang matuod nga kalinaw ug gugma, aron masinati sa usag-usa ang matuod nga kalipay ug pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pag-ampo. Ginoo, higugma, gihigugma mo ang tanang katawhan. Hinaot nga ang pag-ampo sa imong katawhan, maghatag og tunhay ug kalipay sa tanan, kay ikaw man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.